Sumoto, kung tinud-anay magunato na gidawat si Jesus sa ato ang kinabuhi o sa ato ang pagkatao o sa tibok natong kasing-kasing, unsa kon pa pagsulod sa demonyo? Nga naa naman si Jesus sulod kaniadto. Sumo na mga igsoon nga kung kita gani tinuuray nga gidawat ang Ginoo sa ato ang kinabuhi, dili na to siya dapat pagawson pa. Dili na to tugutan pa nga ang demonyo mo hinay-hinay og paggawas kaniya. Sa unsa mang pamaagiha di ay nga atong gitugutan nga gawas ang presensya sa Ginoo o gipulihan sa presensya sa demonyo. Sa dihang nagtuman kita sa atong mga gusto sa mga panahon na kita wa na naminaw sa tingog sa Ginoo ug sa panahon na kita nagbuot-buot na sa atong kinabuhi. We always remember that the conscience is the little voice of God according to morality. Sa panahon gani nga di nata kabalo maminaw sa gamay nga tingog sa Ginoo nga nada sa atong konsensya, kay nagbutbuot ta sa ato ang mga desisyon sa kinabuhi, di wala nata nga namati kaniya, diha pod maginahinay ug manipula ug diha pod maginahinay ug hunghong ug usahay ato ang paminawon ang mga sulsol sa demonyo na mo'y hinundan na kita noon makasala ug mas mahilayo na noon sa Ginoo. Subusa mga igsoon ko ni Kristo, every now and then naa kanato usahay ang presensya sa Ginoo, ug usahay pod lahi ang ato ang gipaminaw. Usahay pod ang sulsol sa demonyo mao itong gitugutan noon nga maoy magkontrol, maoy magmanipula ug mao nooy magbutbuot na sa tuang pagakita. Nganuman, usahay manggod lisod kayo kanato ang pagpaminaw sa pulong sa o ang tingog sa Ginoo kay natabunan sa mga matawag nato nga kabanha sa kalibutan, natabunan sa ato ang pagkabisi, natabunan sa ato ang mga personal concern sa kinabuhi, natabunan tungod sa kalingog-ngog sa ato ang mga personal bitaw nga schedule, usahay wa na gyud tay oras sa pagpaminaw sa tingog sa Ginoo. Mao bitaw nga mao gid gini ang nindot jud kayo no nga pahimangno natong tanan na di gyud ta malimot bisan pa man sa ato ang kabisi, bisan pa man sa ato ang kadaghan sa mga gibuhaton aning kalibutana o kanang adlaw, we spare time for silence. Kay diha sa kahilom mura man gyud ang time magyud na maklaro nato kung unsa ang mga gipamulong sa Ginoo by listening our conscience. So nindot kayo mga igsoon, usa sa mga gi-practice bitaw namo sa seminaryo kaning gitawag nato og examination of conscience, na sa bag-o pa mi before we rest and we find time to sleep or exhausted na mga lawas kay sa kadaghan sa schedule, bugahin kita og 3 ka minuto nga pakipag-istorya sa tong konsensya. First minute, lantaw nato. Ato ang lantawon o atong sutaon kung unsa ang ato ang mga nindot nga na-accomplish anang adlaw. Mautan ay mong konsensya. Ikaduhang minuto, katong mga butang nga wala nimo nabuhat o katong mga butang nga imuhang dili maayong nabuhat. Kana bitaw. So, pangutan ay mong konsensya. O ikatulo nga minuto, katong mga butang nga wala nimo nabuhat nga angay unta nimong buhaton. Kung kana bitaw ma-practice nato na siya adlaw-adlaw bag-o ta nga matulog, nindot kayo. Kay nganuman, wala na to gitugutan nga mahuman ang atong adlaw nga wala ta nakipagstorya sa atong konsensya, di na to madungog ang tingog sa Ginoo. So, with that constant and intimate relationship with God, nag-practice sa to adlaw-adlaw, muna'y hinundan, mahimo kitang God-fearing person, o mahimo kitang
alter Christus ngadto sa uban, kay kanunay man nato na gipapuyo ang Ginoong Hesukristo sa atuang pagkakita by listening our conscience daily and constantly. So consistent kita sa pagpaminaw sa tingog sa Ginoo. Dili lang kita mugahin og kahilong o maminaw kaniya sa mga panahon na kita nangapalpak na og nakasala na og nahulog na pud kita sa mga patibong sa demonyo sa paghatag ng temptasyon. O dili dayon mosunod ang ikaduhang punto na ang temptation itself, nagpabilin na temptation, hantod nga mo-give in ka sa maong temptasyon. Mao bitaw giingon nga ang temptasyon, nagpabiling temptasyon, dili kini mahimong sala until dili ka mo give in sa maong temptation. So, temptation itself is not a sin. Mahimo lamang na mahimong sala ang maong temptasyon the moment na mo give in na ka sa maong temptasyon. Dapat may giingon gani nga ang temptasyon, it's an opportunity for us to do good. Kaya nga naman, opportunity na nimo nga mohimo og nindot nga desisyon sa mga panahon na kita gitintal. Mao bitaw na ang demonyo di ay usa ka nindot kayo nga pahimangno kanato kung naaday diha ang mga temptasyon nga ubuhat kag dili maayo. Pasalamat ka sa demonyo. Ay, salamat. Imo kong gitudluan kung unsaon ako pag-practice ako ang pagkamaayong tao. Kaya bitaw, for example, dili magug ka makaingon god nga ikaw mahinatagon kung walay tao nga nangayo nimo. Dili mo ka makaingon nga ikaw maayong tao kung walay tao nga mo-trigger sa imuhang kasuko. Dili mo ka makaingon nga ikaw usa ka bitang tao nga pure ka ang intention kung walay tao nga magpaugot-ugot diya sa imuhang along the way sa imuhang kinabuhi. So kanidang mga obstacles, kanidang mga challenging moments sa tong kinabuhi, dili ta angay diay mga hadlok ani nila. Kay mao din si opportunity nga makahimo kita og nindot og kanang desisyon na subay sa kabubuton sa Ginoo. So mao na mga igsuon na ang temptasyon, nagpabiling temptasyon, hantod nga dili ta mo give in og dili siya matawag na sala until such time na dili ta mo give in sa maong temptasyon. Mao na nga magpasalamat ta sa mga temptasyon na atong na-encounter sa tuwang kinabuhi kay kini mooy naglinis sa ato ang mga desisyon, mao ni nagpurify sa ato ang pagkakita nga nagpabilin tang muhimo og nindot og align na desisyon sa kabubuton sa Dios bisan pa naay naglantaw og naay og walay nagdiktar kanato kana mga igsuon. So mo nay diri dayon na mosunod ang ikatulong punto nga kana bitong nganong kaha naginganlan man sa demonyo nga Jesus anak sa Dios, pahawa diri. Unsa naman pud imong tuyo namo? Giingnan ni Jesus ang yawa, hilom ug gula sa tao. Naming somehow nagpakita kini og otoridad. For example, kana bitawng dili nimo man-name ang ngalan sa tawo nga nagpasakit nimo, nagpasabot, dili nimo siya manganlan kay sa matag name nimo siyang ngalan, naagyapoy pain na imong mabati. So inana di mga igsuon na kung dili gani nimo man-name ang maong sala, kining salaa mao gyapon nagmanipula, mao gyapon nag-control and govern over you. Mga importante gayo. Diha sa kumpisal, we need to be detailed. We need to name our sins in order for us nga ato ang gipakita na kining mga salaa dili ni kita. Nahulog lang kita sa patibong sa demonyo. By naming our sins, nagpasabot kini nga gusto nato nga ma-detach sila sa atua ug mawala sila sa atua
ug gusto nato nga ma-erase sila sa ato ang kinabuhi. Mao gyud na importante yun na kanang itong as part of the exorcism na ako ang nabasahan sa libro nga kailangan na i-name yun nimo ang pangalan sa demonyo kung kinsa siya nga naa nga sulod sa tao. Because in one way or the another, kung naa na kay pangalan, you can command the person by using his name. Diba? Kana bitong tawagan to sa tuang mga ako usa jud kayo sa akong dili malimtan kaniadto. Oy, Julio. Kanina panghugas na mo dire. Oh, panglimpyo na mo balay. Mga bitaw, tawagon imong first name dayon sunod ang sugo. Sa to pa very powerful ang paghatag og pangalan dayon unsa ang iyang kuman na gustong ipabuhat nimo. Di jud ka kadili. Kay gisugo man ka sa imong pangalan o you need to obey o kailangan nimong sundon ang maong sugo. Kung mao na gibuhat unta sa demonyo ngadto ni Jesus, gihapon ginganlan si Jesus. Pero take note, wala may control ang demonyo ni Jesus kay tungod kay si Jesus man ang above ang superior sa tanan kay siya man anak sa Dios nga nagbuhat sa aning kalibutana. So, maigsoon ko na ni Kristo na importante na sa atong adlaw-adlaw na pagpanginabuhi aning kalibutana, we learn to name our flaws and imperfection. We learn to name kung unsa ang ato ang mga dili maayong mga kinaiya. Kay kung if you keep denied, you keep on ganang dili nimo man-name kung unsa imong mga kakulangon, nagpasabot ka na nga gipasagdaan gyapon nimo na kining mga dili maayong naa nimo mao gyapon nagkontrol og nagmanipula kanimo. So mga igsoon ko ni Kristo, dinhi na lang kukutob ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Dios ang ayan gayud nga pamation, pamalandungan ug pananggamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga kamot nga magpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa sapa. Kansang ang dahon dili gayud malaya. Og timpo sa ting bunga, muhatag siya og maayong mga bunga. Hinaot pa unta kining tanan nga atong nadungog og gipamalandungan makatabang nato sa pagkinabuhi nga balaan nga maoy magdala kanato sa gituoan og padulngan na ang gingharian sa langit nagipangandoy sa matag binyunyagan. Igsuon ugma na usab uban sa pangama sa tong mahal nga inahan nga si Santa Maria nga atong gitawag nga misamisnon ug Birhen sa Kuta, ang Dios magapanalangin unta kanimo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa makausap pa ako ang pagtimbaya sa ato ang mga higala diha sa Manila, Ati Lai Del Mondo and family, Leia Flores and family, Kahandig and Sabado and family, Pat Rujas and family, and Tita Barira and family. Ug sa tanang natong mga higala nga naminaw, maayong buntag kaniyong tanan ug God bless.